Good morning mga kagugma, mga pita. Na itong pagtagad no sa ka video sa isday ato siyang paminawon. Ang pagkabanhaw ni Ginong Hesus gisakyan sa yawa. Mao may tinuod, imbes nga ang pagkabanhaw nagdalag paglaom, nagdala hinuon sa mga tao sa kalaglagan, sa limbong sa yawa. Nga maoy hinungdan ngano ngagwalaon ang balaod sa ikaupat ka sugo tungod sa pagkabanhaw. So ang punto nato mao, ang pagkabanhaw ni Ginong Hesus gigamit sa yawa nga aron ang mga tao malipat sa matuod nga pagsimba. Matod pa niya mga kagugma, ang pagkabanhaw ni Kristo gisakyan sa yawa. So suwito sa kay ni siya sa yawa no. Hibong tang anong kinato mga igsoon magisgot. Suwito kay sila sa mga yawa. Magduda na mahinuntay ni. So matod pa niya gisakyan sa yawa. Ang pagkabanhaw imbis mo ay nagda kanato sa kaluwasan, nahimo na hinuong limbong tungod kay ang pagkabanhaw matod pa niya giwala ang ikaupat nga balaod. Gabut-but. Gabut-but rin ganyan mga igsoon o karabang explain ba? Ang ilang explanation gigamit nila aron ang mga tao gid mura ba yung maganoy gid nila nga kanila no kay mura man sa silang tinuod paminawon in fairness no kay gamit na sila og bersikulo atong igsoong pinanggano wa kahibaw nga ang kanang pagkabanhaw ni Kristo mao nay hinungdan sa kaluwasan kay kung wa mabanhaw si Kristo wala tay kaluwasan. Ang inyo gisakyan si yawa, ang amo nasipyat ang yawa kay gatuo siya nga ang kamatayon ni Kristo mo ang kalaglagan, mao man hinuon ang kaluwasan. So sipyat inyong yawa. So ang main yun nga topic ini mga kagugma no. Giwala kuno ang ikaupat nga balaod. Mayon nimong timanan igsuong pinangga nga kanang 10 commandments ba di na pwede walaon. Kay 10 commandments ba na sugo ba na sa Dios. So kining ikaupat nga sugo, ang timanan nito ayo ha, giun sa pagsulti na diha. Remember the Sabbath day to keep it holy. Ang pabantayan nato ang Sabbath day sa pagbalaan ini. Sa unom ka adlaw magtrabaho ka ug sa ikapito magpahulay ka. Mao gyud nay mabasa sa Biblia litra por litra. Sa unom ka adlaw magtrabaho ka, sa ikapito pahulay, wala gyud gisulti diha nga naay semana nga sa unang adlaw sa semana trabaho ka nya, ikapitong adlaw sa semana pahulay ka sa Saturday. Walay semana diha. Ang naa mabasa diha trabaho. Muna itiman-an nato kayo. Kanang Sabbath day nga gisgutan, kanang Sabbath ang in English ana nga lintungan na gyud nga masabtag ayo rest nya. Sabbath day but pasubot rest day nya. Kung imo na nang basahon sa Bisaya labi na sa Monsignor Yap nga Biblia ang gisulti dia Sabado. Kanang Sabado equivocal term na nga naman dunay Sabado nga Saturday, duna po'y Sabado nga Sunday. Nga naman kay ang pulong Sabado rest man siya, rest gikan sa pulong nga Sabat. Kanang Sabat nga giskutan niya Sabado ang hubad ana but pasabot pahulay. Munang miyon ko nga dunay Sabado nga Saturday, duna po'y Sabado nga Sunday. But pasabot na ay Saturday Sabat, na po'y Sunday Sabat. So mao ni siya ang nganong ang Kristiyanos nagpahulay sa adlaw Sunday. Tungod kay ang adlaw Sunday gud kini mao gyud mga adlaw sa pagkabanhaw. Ang iyang hunahuna sa atong igsuon nga gisakyan kuno nato. Kinsa may nagsakay anang adlaw sa pagkabanhaw? Ang mga apostoles man. Sa pagkabanhaw ni Kristo sa Mateo 28:1 ngadto sa 19, ang mga apostoles misimba ni Ginoong Hesukristo. Mao giniangay ninyong timan-an nga ang mga apostoles mao ni sakay ana sa pagsimba ni adlang maong adlaw. O gipadayon na sa mga Kristiyano hangtod karon kay ang adlaw sa pagkabanhaw mao ang adlaw sa kaluwasan. Naa na sa 1 Korinto 15:14 nga kung wala pa si Kristo banhawa, kawang lamang ang among pagwali, kawang lamang ang among pagbudlay.
but pasabot sa adlaw sa pagkabanhaw mao gyud ang adlaw sa kaluwasan. Muna nga ang Kristiyanos, ang adlaw nga ipagpahulay Sunday. So ang kanang balaod sa ikaupat ka sugo, stable kaayo. Ngano man, sa unom ka adlaw magtrabaho ka, sa ikapito pahulay ka. O mo may naagi diha. Ang Katoliko, sa sugod trabaho Lunes, pag Domingo pahulay. O, di wala mi nakakumit og kasaypanan. Ang mga Hudiyo wala sadya po nakakumit og kasaypanan kay sa ilang panahon sila may gitagaan niya ng 10 Commandments. Mabasa nimo sa Roma 3:2, duna sad sila'y authority, gipiyal man sa ilang pulong sa Ginoo. So unsa man adlaw ang ilang gipili sa pagpahulay? Mao ang Saturday. Oh. Saturday lang gipili. Yan abas lay katungod na naa. Pero ang adlaw nga ipapahulay diya sa daang tugon kanang Exodo 28, ang nakabutang lang diha mabantayan mo ang adlaw nga ipapahulay sa pagbalaan ini. So ang ilang gipili sa Saturday, insakto sad sila. Ang Kristiyanos ang gipili Sunday, insakto sad kay ngano man mo mapuy gipialan ni Ginoong Kristo sa iyahang pagtulunan. Mo na atong timan-an ningon si Kristo wa. Panglakaw mo sa tanang mga nasod. Tuduy sila sa tanan nga gitudlo ko kaninyo. So sila ang gipialan sa pagpatudlo. Oh. Ya, mabasa po nimo sa Lucas 10:16. Si Kristo ningon ang nagpatalinghog kaninyo, nagpatalinghog kanako. So ihang gihatag ang authority sa simbahan sa pagpanudlo. Yaon sa payang gingon ni San Pedro Apostol, San Mateo 16:19. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kingharian ug unsay imong gitugot sa yuta, gitugot sa langit. Ug unsay imong gidili sa yuta, gidili sa langit. So naa sa simbahan ng authority. Kaya ang simbahan nga iyang gisugo, mo man ang haligi o patukuranan sa kamaturan 1 Timoteo 3:15. So ang tanan nga gipanudlo niining maong simbahan na kamatuoran. Kaya nga man, haligi o patukuran sa kamaturan niya, unsa man ang adlaw kay papahulay niining simbahan nga gitukod sa tong Ginoo. Sunday man. Sa ato pa mao na sa ang kamatuoran kay haligi o patukuran sa kamaturan ang nagtudlo ni ana. Unya kay mo pilit gyud mo sa daang tugon, di gyud mo ka move on.